Usbon ko mga kaigsunan ko ni Kristo nga minahal, mga tigpamati. Así que si algunos español, buen día a todos, buenas tardes. Bueno, todavía en Argentina ahora es la mañana, una hora de diferencia por ahí, ¿no? Maigsunan ko ni Kristo, katong nagpadayon ta sa itong pagpamalandong ng Pasko sa pagkabanhaw, busa ang mga pagbasa, na kisgud yun, no? Kay natong Domingo, magbalantay man sa karniro, good shepherd, no? Así que, buen pastor. Mao nga itong mga pagbasa, así que la lectura nos habla también del cualidad, no? De calidad. Yesterday we read about the qualities of good shepherd, no? Ang kalidad sa usa ka maayong magbalantay. Karon, kini na pong itawag na to mga karniro, no? Kinsa maning mga karniro nga naminaw sa pulong sa Ginoo, kinsa maning karniro nga namati sa tingog, no? Who are the sheep who live and listen faithfully, no? Así que el carnero que escucha al pastor, no? Busa diya sa atong unang pagbasa buhat sa mga apostoles, atong makita nga ang unang mga tinun-an gitawag og Kristiyano. Usa ka Kristohanong katilingban, Kristiyano. Así que la primera comunidad que se llama cristianos, ¿no? Kristohanong katilingban. Así que, bueno, Kristiyanismo, Kristiyano. Dili tungod kay sayon ang pagsunod kang Kristo, sumala sa kang dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok nga agian mo, dili. Yeah. Kundili tungod kay bisan sa hulga, pagdumot, labi na kayo sa mga pagano, o paglaglag, pagpersecute, no? O nagpabilin silang matinumanon, no? Maisugon o anda mo sangyaw sa mayong balita, no? Mauna. Así que a pesar que hay muchas persecución, no? Amenaza, pero la comunidad, sobre todo aquellos que viven la palabra de Dios, no tienen miedo, anuncia la buena noticia. Mao nga, bisan pa niya ng mga hulga, bisan pa ng mga pagdumot, uban pa diha, wala ko sila magmabugnaw, kundi nagmaisugon, ug andam nga musangyaw sa mayong balita. Ug kini nagpakita kanato, ang tinuod nga pagkakristohanon, dili usa ka titulo. It's not only a title, no? Así que no es un título, kundi usa ka forma sa identidad, no? Dili usa ka dekorasyon sa atong ngalan, dili usa ka kundi usa ka kinabuhi. Kinabuhi ug nga nagpadayag sa presensya sa atong ngalan, no? Mao na tungod kay kita mga sumusunod mga Kristo. Ang Kristiyano, it means that follower of Christ, no? Disipulo, seguidor de Cristo. In Espanyol, mga sumusunod kang Kristo. Ug mao ni nga kinsay may atong gisundan ang kinabuhi ni Kristo. Kinsa man si Kristo, wala sa magpuyog hayahay, wala sa magpuyo o sa kamansyon, no? Diha sa iyang pagkakabo, sa iyang pagpaubo, sa iyang pagkinabuhing Diyos nun, pagkamasinugtanon sa kabot sa Ginoo, kidagmalan, tanang mga kasakit, labaw na kayo sa iyang pagpasakit na sa cross. Mao nga itong kinabuhi, busa mo yung galintag, why Kristiyano nga hayahay? Why Kristiyano nga puno sa kalipay kanunay? Tinuna, malipay po ta, labi nag-adlaw, lang na atong birthday, malipay po ta, labi na makadaog ta, labi tayo pag nakamista, lipay kayo ta, kaon ta, daghang mga bisita,
mag-andam tag pagkaon, mamalipay po ta nga daghang nahinangop sa atong mga pagkaon, daghang nabusog o kining kalipay. Pag kining kalipay lumalabay lang. Kay kining kalipay nga gipasabot mao magad ang pagkikiusa ngadto kang Kristo, no? Si mao ni ang itong kinabuhi, no? Así que no podemos pretender que siempre estamos en alegría. Hay momentos también que estamos en dolor, sufrimiento, sobre todo cuando vienen las pruebas en nuestra vida, no? Ay mao ni nga itong pamalandungan ang kinabuhi sa mga Kristiyano dili sayon, no? Daghang mga tunok ang agian, no? Ug sa matag adlaw, matag higayon nga sila nagsunod kang Kristo, daghan pong mga pagsulay, daghan pong mga kalisdan nga ilang nagyayan. Pero gawas niya na nagpabilin silang matinud-anon sa kabubuton sa Ginoo. O dito sa Antioquia, ang mga tinunan wala maghulat o mahimong komportabli, o kahimtang wala maghulat nga muhunong ang pagdumot, wala maghulat nga mahimong sayon ang pag-alagad, ilang gidala si Kristo bisan asa silang ipanatag sa kalisdanan tungod sa ilang kaisog o pagkamatinunanon daghang mga tao nagkaila sa Ginoo ug ang ilang kinabuhi mismo mao'y nagdala uban ngadto sa pagtuo atong nabasa, no? Nga ang mga sumusukang Kristo, mga ordinaryong tao, dili ni mga abogado, dili ni mga doktor, mga maestro, kundi mga yano, mag-uuma, mangisda, ug labaw na sa tanan. Ang kinabuhi nila usara jud ka yano, pero nganuman nga daghaman ang nakabig tungod sa ilang mga binuhatan, dahil sa ilang pagkamatinud-anon, dahil sa ilang pagkamahiumaon, ug labaw na sa tanan sa ilang pagtuo ngadto sa nabanhang Hesus, no? Musa magkisunog karon sa atong panahon ang pagkristohanon dili na peligro, kani adto peligro kadto kay kumusulti ka sa pulong sa Ginoo, labi na gyud sa mga pagano, ang mga suko dayon, no? Punggutan kag ulo kay imo man ang tungod kay daghan man ang mga kaniadto nga nagsimba sa mga Diyos-Diyosan, ay mga superstisyones o man panihang mga habak-habak uban diha. Pero ang mga ni Kristo ato man na siyang wagtangon, ato man na siyang sunugon kay kini dili man gikan sa Ginoo. Musa daghang mga nagsuko, peligro kadto. Pero karon sa atong panahon dili na peligro kundi usa ka pribilehiyo. Dili na hulga kundi kahigayunan. Dili na paglaglag kundi kahayag. Apan daghan sa ato ang nahimong komportable. Mao na nakasayop karon kay daghan ang nagkinabuhing komportable. Nahimong bugnaw, nahimong Kristohanon nga sa ngalan lamang, no? Así que hoy por hoy como cristianos no es peligro, un privilegio, y también es una ocasión que podemos, ¿no? Porque, bueno, sobre todo del país muy católico, como Filipinas, México, Brasil, Argentina, Latinoamérica, y todos, excepto diha sa Cuba at sa Nicaragua, pero el resto, mga Kristohano, mga binunyagan. Pero, nga naman nga nagpabilin, porque muchos que se quedan un poco muy frío, entonces y abandona la fe católica y solo soy cristiano, soy católico, pero no practicante. Solo only the name, no? Sa ngalan lang ng Kristiyano, apan ang hagit, mao ang pagpangutana sa kaugalingon. Ang akong kinabuhi ba, nagdala og tao ngadto sa Ginoo, o nagpalawyo ba noon tungod sa akong kinaiya, tungod sa akong binuhatan, tungod kay wala ko magpuyo, isip ko sa kamaayong Kristiyano. Kristiyanos ka, musimba ka, pagkahuman, matugos buwangan, dili, maayo na. Kristiyano, musimba, paggawas, inom, palahubog, dagmala ng asawa, no, biyaan ng asawa, mga anak, away, hinungdan, mauna. Sa ngaan lang ka nga Kristiyano, Katoliko, pero ang imong kinabuhi,
liko-liko di ay, no? Busa, atong pangayoon sa Ginoo sa panabang sa tumala Birhen Maria, tabangan ta nga mahimot ang usa ka Kristiyano, usa ka ihimplo labi na gayud sa atong binumhatan nga dili ta magpaila inom-inom, dili ta mamuwang, dili ta manikas, dili ta ug naay manukot sa tuwa, ug naay di ta magpautag dagko kayo tubo kay dili sala kayo na siya. Busa mga kigsunan ko, maingon ta nga Kristiyano Katoliko po ko, pero di ko mag-practice sa mga binuhatan isip ko sa Katoliko. Mao na nga wa gyoy imbes nga maka padanita ngadto sa Ginoo, makapalayo na nang tatungod sa atong daotang ihimplo isip usa ka amahan, isip pinahan, usa ka igsuon uban padiha. Busa atong pangayoon, daghan ang moingon nga Kristohanon sila apan mubasa sa pulong sa Dios, dili maminaw sa ilang sa tingog sa santos nga misa. Busa atong nadungog karon sa ebanghelyo, no? Si Jesus moingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug sila mosunod kanako. Ug dinhi atong makita nga ikaduhang hagit sa atong pagkakristohanon, no? Unsaon nato pagsunod kang Kristo kundi maminaw sa iyang tingog. Así que vamos a escuchar la palabra de Dios, vamos a escuchar. Para que sea un buen cristiano hay que escuchar, hay que la voz del Señor, la voz del pastor, ¿no? Si nosotros consideramos como buen carnero, ¿no? Mauto nga atong kasadaghan sa atong mga binuhatan, no? Nga sa man nato pagsulog kang Kristo kun dili ta maminaw sa iyang tingog. Daghan ang moingon nga Kristohanon sila apan dili mobasa sa pulong sa Ginoo, dili mobasa sa Biblia, dili maminaw sa iyang tingog sa santos nga misa, dili magampo, dili mamalandong, dili magpuyo sumala sa iyang kabuton. Ug mao kini ang hinungdan nga daghang anang maluya, malibog ug malayo ug dali madala sa tingog sa kalibutan kay wala sila masayod sa tingog sa magbalantay. Ug mao na hinungdan nga daghang problema, di makapasar, di maka-abroad, na problema sa pamilya, mao na nga may mga corruption, mao na mabugnaw, di na mo tuonon kay ang pare sige sermon batok o pabor ba noon ining mga politiko nga waldas, no? Sa mga kwarta sa gobyerno, ilang gisulo silang borsa. Kung mapadihaog kadto pa noon itong mga daghan. Mao na nga, sumuta ta, di na kung simba na, kaya ng pare, sige lang sermon, nga usahay, mabugnaw ta. Usahay, imbis nga, mapadaol ta, sige no, sumutan ta. Kung mo na hinundan nga, daghanang, di manimba, o dili na siya maayo. Kay wa ta mo simba na ng pare, kung dili mo simba ta sa Ginoo. Pasag di na siya. Siya rin manubag na to sa Ginoo kung kang pare o kinsa man niya nga wala mo sangyaw sa pulong sa Ginoo kung dili mga uban pa diha nga mga pangchismes uban pa diha. Pasag di na. Ayaw na lang na paminawa. Maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Basaha ang Biblia. Pamalandungi. Umao na nga ang pagsimba o papamati sa pulong sa Ginoo wala na mag-agad sa pare o na mag-agad sa mga tao diha sa simbahan bisag unsa na sila ka mga makasasala kundili ang Ginoo mohatag kanato grasya tabang aron kita mahimong usa ka maayong Kristiyano, aron kita maminaw sa pulong sa Ginoo, aron kita mosunod sa kabut-on sa Ginoo o mosunod o sa maayong magbalantay. Busa makigsuon ko ni Kristo hinaut-unta nga padayon ta sa atong pagtuo, padayon ta sa atong paghigugma ngadto sa Ginoo, labi na gayud sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Tin-aw kayo ang hagit sa buhat sa ebanghelyo. Ang pagkakristohanon dili lang pag-angkon sa ngalan, kundi angkon sa misyon, dili ang pagdawat sa grasya, kundi pagpakigbahin-bahin sa grasya, dili lang pagpaminaw sa tingog sa magbalantay, kundi pagsunod, dili lang ka maminaw, minaw ka diha, kundi pagsunod, pagpuyo,
sa pulong sa Ginoo kung ikaw naminaw ta. Mao na nga dili maayo nga minaw ka sa pulong sa Ginoo. Paggawas nimo, sige panchismes, sige kag pamalikas, na imong kasungot kay na mga binuhatan nga dili maayo ug mamuwang, mag-inom o banta pa dili maayo na. Kinahanglan atong puy-an ang pulong sa Ginoo pinaagi sa pagpaminaw o pinaagi sa pagpamalandong. Itang pamalandong mao na nga musunta sa simbahan dili ta magdali-dali. Mao nakoy baboy pasawan na ako'y uban pa dihang mga lingko dito 30 minutes bitaw sige kag chat sige kag video game abot kag pila ka oras nya dito sa simbahan dali-dali dayon ka dili maayo na kinahanglan kung para sa Ginoo atong ihatag ang pinaka the best ngadto sa Ginoo no así que el problema nuestra que somos apurados no tengo tiempo pero tiene tiempo para chatear tiene tiempo para comunicar tiene tiempo para tomar pero no tiene tiempo comer helado no tiene tiempo para el Señor no tengo tiempo váyanse a la iglesia después de la Santa Misa 15 minutos sentada allá escucha la voz del Señor adelante del Santísimo. Mao na itong buhaton. Mangkaigsoon ako ni Kristo. Kung kita gyud ang maayo nga karnero, maminaw sa pulong ug atong puy-an ang pulong sa Ginoo pinagi sa atong pagpamalandong. Ulabi na gayod diha sa dili lang nato tan-aw nang atong maayong binuhatan nga ako maghihatagon atong mahigumaon ako mutabang ako apil po na atong libakira, apil po ta nga atong mga apan sa atong kinabuhi. Kaya matag-usang na atong naman tayo apan. Usap panikamutan po na itong aron makapamalandong ta nga. Diyos, dili mo di tumaya akong giing buhat nga. Sige tumo-tumo, panglibak ko. Kaya kung ako po'y libak to na, sungutan po ko. Dili man yung maayo din mamalikas ko. Dili man yung maayo din magsinggit-singgit ko. Dili maayo. Busa, matag-usap ka na ito na ihagit nga puy anato pagtanaw sa atong kinabuhi unsa may hagit sa atong pagkirsuhanon karon ang pagpuyo nga makita sa uban ni Kristo sa atong kinabuhi ang pagpakita sa gugma bisan lisod ang pagpasaylo bisan sakit ang pagbarog sa kamaturan bisan walay moapel ang pagpadayon sa pagampo bisan kapoy ang pagpaminaw sa pulong sa Dios matag adlaw ang pagdala sa uban ngadto sa Ginoo pinagi sa atong pananglitan hemplo atong kinaiya. Ug tinaw kayo ang giingon sa usa ka magtutudlo. Your life as a Christian should make non-believers question their disbelief in God. Ug tinaw usab ang giingon usa ka magsusulat. If the word of God were a treasure map, more people would read it because they do not know the riches it holds, no? O na nga, kung ato makita na ang pulong sa Ginoo sa ka treasure kanang bililhon, no? Bililhon o nga butang, bililhon nga atong makamtan, maningkamot kita nga makabot nato ni, maato ni, no? Ug mao ni hinungdan nga nganuman tungod kay wa man nato bili ang pulong sa Ginoo. Kung dili sos maura man na mao gihapon way asinso sigog simba way asinso sigog simba mayo pag mananom ko mayo pag maligya ko mayo pa kay sigog simba wa may asinso gihapon tungod man nato nagbili kining kabilin, kining treasure, no? Ang gihatag sa nato. Uban sa panalangin sa Mala Birhen Maria, uban ni San Criño de Montfort, nga gitagaagbili ang kinabuhi usap-usa ka pare. Nag-mission siya, dili lang dito sa mga syudad, kundi dito sa mga bukid. Iyang gisangyaw mayong balita, ug iyang giawhag mga tao nga mag-ampo ta sa Ginoo. Udi sa itong pag-ampo, mga muyo ta sa Mala Birhen Maria kay siya man mautigpat tila wala. Ngadto sa Dios pinagi kang Maria. Musambudangop ta mag-ampot tag Santos Rosario,
mag-nubina ta, mag-rosaryo, kay mauna yung usa ka pamaangi kita mahiduol ngadto sa Ginoo. No? Kuan lang nga, abstinence ka na, abstinence ka nang tanaw teleserye diya, sikag chat diya, hunong sa 20 minutes o 30 minutes, ampog santor nga rosaryo, dagko na kayo tabang para nga tagaan ta grasya sa Ginoo, labi na sa atong mayong panglawas o buligan atong mga paningkamot, no? Así que hay que parar poquito, pausa, hay que rezar Santo Rosario, ¿no? Y no, siempre la excusa, no tenemos más tiempo, pero como yo dije que hay mucho tiempo para chatear, tiempo para mirar, para chomear por ahí, pero no tiene tiempo para el Señor, no vale esto, ¿no? Busa atong pangayon sa atong Virgen Maria, tabangan ta kay siya mawantig patelwala, ngadto sa atong maayong magbalantay, nga mahimo taon sa kamaayong karniro, maminaw sa pulong sa Ginoo mupuyo, puy anato diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Minaw sa pulong sa Ginoo, nagsimba ni live streaming, bisan pa diri sa Amerika, panikamutan na to, no? Bisag old misal, mga nga, ayaw muna to, kaya salamat kanyang tanan, nga naminaw, yang puko, mga pukutan, uban sa panabang sa Virgen Maria, Reyna sa Pilipinas, nga panitdan na itong nasod, palitdan untang ng pamilya, palitdan ng atong komunidad, lagay kaya sa maasin, o ubang lugar nga sa Pilipinas o sa laing nasod, nga naminaw, nining Santos na misa. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo, malang na Diyos mga gawang sa tanan, ang mga naganganak ng Espiritu Santo. Amen. Pumanang misa, dakar na kamo sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.